Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ay, sabi daw na. Yan naman ang butang mo na pamantalaan yung dagway. Gipatay siya, Nandeng. Hunsay, pagtarong diha good. Basahan ta ka, basahan ta Sige, ka. sige. Pinereso, dead on arrival. Gidunggab sa kaubang pinereso. Ginoo ko. Patay na si Unjo. Oh, nganong nagkapundok man mo din sa sala, Carmela? Agapito, mamadulor. Mayo kay ni ka na, Rinaldo. Amin ko pa. Oh. Unsay na, ha? Ay, sultin na sa papa ni mo, Agapito, sa inyong plano ni Obre. Oh, saman, magpagkasal na mo? Iba uli ka pa, anak. Klaro man, klaro kayo. Kano sa? Mamay pa ko na ta, Rinaldo. O mo gusto ni Aubrey nga pamayan siya. Oh, sige. Kano sa man, ugma dayon? Way problema na. Ugma dayon, Papa Rinaldo. Oo, ugma dayon. Sa may dugayan. Pero, Unsa may pero, Rinaldo? kung musugot ang ginikanan ni Aubrey, double wedding ang mahitabo. Ngang double wedding man pa. Kinsa may... Kamis mama ni mo, Carmela, anak. Magpagkasal man po me. Mag-double wedding ta. Nandeng, manglarga tag syudad. Mo ato tas presyohan o mutanaw ta sa katapusang higayan ni Ando. Nag-uolgid ko ining iyang kamatayan. Pastilan. Sige, ay, pangandam diha. Kay, manglarga tadayong padung sa siyudad sa labay madaling panahon. Hey, imbis ni surrender na siya, magabayad siya yung mga sa... Gipatay siya ni noon sa prisuhan. Ay, maugyad ka na kasagaran nga mahitabo, Nandeng. Dito sa presyohan na ang lain-lain klaseng tao nga mga kriminal. Apila ni anak si Ondo. Ay, dili mahibawaan ang kapalaran sa tao. Mao. Unya. Sige na tayo ng istorya. Di ka pa mangandamaling sa itong pagkadusulat. Iyo lang siya kung dali agad. Naaraman na presyohan, dili man na mudagan. Aw, hinoon. Di Nala. ba? Mauman ka ha, iyay. Dali, paglingkod mong tanan. Naara kong mama o akong papa. Ma, pa, mauni ang pamilya ni Agapito. Niya sila kay mamay nako. Mayong gabi ninyong tanan. Ako si Rinaldo, ang amahan ni Agapito. O kining akong tupad ang iyang inahan nga si Carmela. Carmela? Siya di ay si Carmela. Mayong gabi ninyong tanan. May gabi. Kini siya ang apuhan ni Agapito nga mao'y nagatiman sa mong anak. O mao'y nagpadako nga buutan. Si Mama Dolor. Ma, barog ma. Ay, barog, aba. Aguray, gisod kong barog, oy. Okay Roma, okay. Kung. Nagkasinabot mi nga kung mauki na mga papilis alang sa kasal o maset na ang simbahan alang sa adlaw sa kasal, ato din ang buhaton. Obre, namati ka ba ni Papa Rinaldo? Namati kayo, Agapito. Unsay ikasulti ninyo? Sige pre, kamo ang mahibaw. Kung unsa may inyong buhaton, mo support lang kami sa among anak nga si Aubrey. Kwan, yun ini ma'am. Kami sa inahan ni Agapito, wa pa mi makasal. Oh, unsa di ay? Nganong ingon anak man?
Kuan, taas ang sugilanon, ma'am, kung nganong wa pa mi makasal ni Carmela. Nya maguna-una na hinuon ang inyong anak nga si Agapito. Kuan, Dili, ma'am. Gusto na mo nga idungan na nga mong kasal sa kasal nila ni Aubrey o Agapito. Wow! Double wedding. Double wedding? Ay, mao ka na. Matingog jud ko. Tingog ko ha. Mauna. O kanang adlaw mo na nindot kayo para natong tanan. Ingon man para sa atong mga silingan. Kay dakong kumbirang mahitabo. Kay duha ka mga lovers ang kaslon. Lovers in plaza. Diin ka man gikan, Clinton, nga wa man ka mo pauli aron makapanihapon. Ay, dito ko sa ilang obre ng Basilya. Ay, namista ka? Namista? Namisita day ka? Ay, pangita na laglain, oy, kinaan naman sa Agapito. Tila mao ng Basilya, oy. Si obre, alang lang ni Agapito. Dugan sa silang uyab. Unya, ako ba yung samukon? Mao good. Sige na kaon na, Clintoy. Eh, busog kay ko lang Basilya, oy. Diin man ka ni kaon, nga mo ingon man kang busog na ka. Dikitaan mo ko ni Agapito nga, niagi ko silang obre. Unya, iya kong gitawag. O, niduol po ko. Tagan mong tao silang obre. Nadito si madidulor ni mo na Basilya. Unya, si Ate Carmela pod. O si Kuya Rinaldo pod. Ay, nagunsa man silang obre, Clintoy. Pamayan lang si obre nang. O, tagan sila pagkaon nga, gida. Aw, kaon po ko. Kaslo na din sila sa obre og Agapito. Oh, unang Basilya. Tuwa pa ka sila dito karon. Dili na mi magdugay, ha? Basta mauna to ang atong gikasabutan, okay? Sige. Obre, ato na mi. Sige, Agapito. Amping mong tanan og daghang salamat sa inyong pag-anhi. Aubrey, mauna to nga tong sabot, ha? Magterno tag wedding gown. Oh, Ate Carmela. Oy, ate ko taon. Bitaw, nga nugong mag-ate ka. Magmama ka na ni Carmela Obre. Oh, Mama Carmela. Ako ka na ba? Ka na mo ni Chato. Maglaladulor na sad ka sa akong laladulor. Obre. Kailo, oy, ni Undo. Naa siya, Mau lagi, iyay. Sakit baya sa akong dogan nga nakakita. Dadon man day ko nun na. Asa ka na siya dadon. Mahimong mangutanan ninyo, Noy, na. Do, ano siya man na. Kabatan ko kung basa-basa ang inyong ilong. Ilang mamundo, ha. Ingon sa day ninyo kanang namatay, ha. Kuan, kining amo-amo na siya ni Galado. Nakita na mo sa pamantalaan yung kamatayon mo nga. Niya. Uy, mao ba di ay? Igala usap kami anang namatay. Ay, maubadi ay Mauna, siya. manang. Lagi, Noy. Gisakitan kay ko siyang kamatayon. Ay, yun na, patagadiin manday mo, manahan, Manoy. Wala. Dili na mahimo nga mabuhi pa og balik si boss. Kay nakrimate naman siya. Di na ko makalimtan ang among panagigala ni Boss Chip. Dili yun. Dili makalimtan eh. Kay dugay yun mong nag-uban sa inyong mga kalihukan. Kay parihas mo mong bulok ang pagkatao. Lamiya na baya ni mong suklan, Chip. Oy! Kini, si Chip o Jirax Wingon. Sukol! Di naman na angin isulti pito. Kay tinalawan na ka na. O niya, o saman, ha? Dasmog! Dili pa karon, Chip. Dili pa karon. Hey. Oh,
tutok magagmayan ako. Kini, si Chief Ujirax Moingon. Das magnapito. Ingano kas kung tadi pikto. Nampiling man. Duha manggid ka kamot ag isahod sa suwang. Gano man ka, Clintoy? Mingaw kas kung dadi na Basilya. Mudo ta. Aron makuha-kuhaan ang imong kabingaw sa imong amahan, Clintoy. Okay na ng Basilya? Imo kong ubanan dito sa prisuhan? Clintoy. Bay Clintoy, nang Basilya, Ay. asa mo? Madiwa sa kung dadi pikto ba Agapito? Adi ay, kumusta lang ko si mong daddy ha? Bay Clintoy, O ba Agapito? Ako sa balitaan nga kaslunon na ka. Ato sa may bayan. Nalipong man ko. La Dolor, nalipong ko. Kakuyapon ko. Ha? Oo, siya. Hain naman ni sa Agapito nga nagpalit og atong mas snacks. Oy, lugay bang nabalik? Dadiriling ko lang sa Obre. Ayaw sa pagbarog. La tabang. Ha? Uy! Oy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!